Ug karon for today's video day magluto tag sabaw kay ulan kaayo diri. Ani pud pagka-style sa akong pagsabaw no, gisagulan na ako og kailang sibuyas ug kamatis. Tapos timplahan na nato na diha day. Unya to na pamukalon kay para ba lami ba basta humo kaayo ba. Yung paghuman ana day ilunod nato ning saging day no kay para laman lapot pa kayo ba lami pa yung kini siya. Maglunod na to yung dahon-dahon day no kay hapit na jud maluto ba. Pero tinag yung laputa, lami na jud kaayo higop-higop ani mga langga. Unya okay na to, mga on na ta, perfect na kaayo. Lami na ni, dali na mo.